Usahay ba, makapangutan natas tong kagalingon ba na nga mo gina expiration date ang isa ka butang? Kung naman gana expiration date, unsam sa itong gibuhat na before siya ma-expire? Or nagdali-dali ba ta na pahimos lang na itong butang before siya ma-expire? Or at walang gipasayangan ng panahon? Ato na istayahan ka na episode. Hi, this is Owen and this is IMOHA Podcast. Atong istayahan about expiration date, but before that, atong pamanaan kung kinsa itong mga sponsors. So nga naman yun na expiration date ang usa ka butang. Nakinumdum nung kusang kagalingon ba na katong bata pa ko na nakabuak ko permig plato or baso sa balay, and then masukod din ako mama or akong papa na mingon nila na ikaw win ba kaklamsi gini mo oy or sa kadanghag pag gini mo no. So and later on pagdako na to ba no na makaingon ta na nagi katapusan ng mga butang, di ba? So siguro nakaingon sa ta na dito wagid kutob ang serbisyo sa baso, di ba? Or ang plato dito wagid siya kutob, kailangan na siya ilabay. So baga kung buak na, sige na, dispose, di ba? So yun ba kay sulti na makaingunta na palit ng tagbagong baso or ilis na to ang mga plato, di ba? What if balay, motor, muna siya nang nawala o muna siya mga nabuak, muna siya ng mga nasunog? Is it easy for us to say nga dito ra kutob ang atong balay nga okay, ilabay lang nato atong balay? That is because of the value, right? So wag na i-value gid ang balay. Na makaingon gyud ta na nagi mga value pud ang mga butang. Or what if makaingon ta na dili butang ang nawala? What if relationship? What if makaingon ta na anyway, wala mo say forever, di ba? So well, yeah, okay, fair enough na namugi mga relasyon nga dili gid magdugay. But what if ang tao mo nawala gid mismo? Siguro depende sa siguro sa IMOHA na makaingon ka na kaning usa nga klase nga tao, baso ba na siya? Pwede ba na siya ilistan? Pwede ba na siya mabuak? Pwede ba na siya ilabay? No strings attached, kumbaga na pwede ba na siya mamatay? Ninghilak ba ka sa usa ka bata nga namatay sa Africa tungod kay wa siya tubig? I doubt, wala, di ba? What if ang isa ka tawo nga mura siya gusa ka balay nga kung mawala man gani nga bugat jud kay sa IMOHA nga magmakingong kalisura na mawala ni tawhana sa kuway. Hilakan ba gyud nimo ang usa ka balay nga masunog sama sa usa ka tawo nga manawala, di ba? So dili sa yun nga mawala ang balay or mawala ang isa ka tawo, especially it is really a valuable person sa IMOHA. So naka-mention ko one time by the way sa akong mga few episodes nga na usa ka lola na nangitag donor, and then nakita na siya sa Facebook group or Facebook community nga about donors, and then also about the patient no. And update lang by the way sa bata na katong na leukemia nga 8 years old nga babae. Namatay na siya. Wala na siya ning kuan. So in this recording of this episode nalubong na siya mga 2 days ago. Ang lola tao no, sa sige tag pangita sa dugo no na di siya kakuha niya palit dito para lang gid masalbar ang iyang apo. Iyag yung gi-comply tanan ang mga gipangayo sa ospital. Pero tao ng hospital unya-unyaon ra siya. Unya ra daw iabo na ang dugo pagkinahanglan na. Katong iyang mga gipangkuha ng mga dugo, iyang gipang-comply ng mga dugo, gihatag pagit sa ubang pasyente. Well, dili ta kablimpod sa doktor no kung inana magkad ilang policy no. It's just maybe makakita sila ba na kinsa gyud mga naglisod. Kumbaga that's their system already, no? Sila mo yung mga sistema na. Nakuha lang realization ba na mas maayo pa ito siguro na musakay ko sa usa ka plano na mo break the rules just to save the passenger rather than following the rules na bahala bahalag mamatay itong passengers just to follow the rules. They treat the patient as like, wala sa baso, pwede ba ilistan, pwede ba mabuak. Kaya makaingon sila nga, wala ba forever, di ba? So, nag-expiration date ang isa kabutang. Makaingon ko na the expiration date was expired to that 8-year-old little girl. Ang si lola taon, ang iyang apo mo nagbalay nga, dili sa yon isulti nga, pwede ba ilistan dayon? Pwede ba ilabay? Tako kay impact sa iya nga, makaingon siya ba nga, dili pwede na siya ilistan. The last word taon sa bata na makaingon siya na, ma, kapoy naman ko ma. And that's the second patient na ako ang gidonatan about leukemia. And then mo paghapon na ilang gisulti. The first one was a 4-year-old boy nga nabot siya leukemia, and then mo sa na yung gisulti before siya namatay. And mo sa na gisulti karon sa 8-year-old nga gikapoy na gid sila. So ning duwa ko sa bata sa iyang haya, and then makaingon jud ko nga dili gid sayon no. Dili siya klase nga baso lang na pwede ilistan. Mo siya mansion nga lisod mawala no. Kita ko sa mga picture ba kung unsa day ka lisod ang iyang sakit no. Kita ko sa iyang picture nga dili day sayon na mo survive og inana na klase nga sakit. And then, dito sa ko nakakita na siya ang klaseng bata nga lisod mawala. It's because bibo siya na bata. Buutan. Ang guwapa pag dako pag siya ng potential kung madako na siya. Muna siyang continuation of the story of Lola Arlene nga makapangutan na tas tong kagalingon ba na unsa mo gitong gibuhat before ma-expire sa kabutang. Tuwa ba bang gisayangan ng panahon or imuha ba bang gibuhat ang tanan para lang gyud masalbar nimong tanan? Will you value the time?
kabalo ba ka kung unsa sila ka klaseng butang? Sila ba'y klaseng nga baso? O sila bang klaseng nga balay? And actually, that's the thought that I really want to leave today before I end this episode. Nga usahay makaingon punta ba na we always value people for their valuable things. And I always encourage everybody to donate their blood for free. It's because mawag na siya mga nihit na butang karon nga lisod na gud kay pangitao, no? And naraman ni sa usag-usa nato, no? And please, ayaw lang taon pag inegosyo inyong dugo, no? Wala kay puhunan na imong dugo, kundi papalang ma-survive ka sa aning kalibutan, no? And please, let's help other people pud na nahinalag dugo. And in that way, I think that's just a simple way gid nga makatag kag hope sa ubang mga tao. And so I think that's really the end of my episode. And if you think this episode will help other people, then please share this one. And also, if you want to leave a comment from our YouTube channel or maybe an Apple Podcast, please. I really want to know also kung sa inyo ang mga thoughts about this. And if you think our channel is worth following, then please follow our Facebook page, Instagram, Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, YouTube, and Pinterest. So, and anywhere makakita ka sa mo ang mga channels. So you just search in Google and then type in IMOHA Podcast, and then from there makakita ka kung sa mga channels na mo. And so diha matapos atong episode about baso ug balay. And ay kalimti basta magluto, maglimpyo, maghugas, maglaba, magkaon, maginusara. Kanina podcast para sa IMOHA. I hope to see you in any blood bank, and also I hope to see you in the next episode. And I always love you. And I always love that little girl. Bye-bye for now.